Daghan ang posibleng anggulo sa kamatayon sa anti-corruption crusader o B-vlogger nga si Donnie Lumikid Jr. Si Donnie Lumikid gipusil patay nitong Biyernes sa buntag sa National Highway sa Barangay Sentral sa lungsod sa Manay, Davao Oriental. Sa among pag-interview kang Davao Oriental Governor Nelson Dayang Hirang, pag-umangkon ako ni Dagan nga mayor o katong akong pag-umangkon po na konsyal, no? Then, at the same time, ang mga konsyal po, i-process na po ng ilang mga affidavit of complaint, no? Para i-file sa katong namatay. Oo. So, tinunada ang sitwasyon. so can we say, is it political? I don't think so political. Pwede po na kaya gigamit magod na sa bigas nga grupo, no? Pwede po nga sacrifice kaya sa sorbe na ako, kapila naman ko nagpasorbe, taas naman po kayo ako pagumangkon. So nahimo siyang sacrificial lamb, are you saying? That is one of the possible angle daily taga-sulti, di ba? It will depend upon the investigation, no? Sumo ng daghang posible nga anggulo nga may tabo. Well, no, ako, dugay naman may pamilya na mo na hirang dugay naman sa politika sa Manay, no? Never man nga nahitabo nga adunay killing in connection with politika. This is the first time in history ikan pa 1992 sa politika sa Manay ang among pamilya. So, this is the first time. Gisaysay sa gobernador nga posibleng Posible kay tawag ani mao ka siyempre kami na po may mga supporter, di ba? So, pag-away-away naman na sila sa Facebook. So posible. Pag-away-away na po na sa Facebook, posible po na sa mga laing nga personal nga kaaway. Sa milabay upat ka dekada, walay natalang kaso sa pagpatay atol sa campaign period sa iyang probinsya. Matod ni Governor Dayang Hirang, posibleng daghan ang nahalangan sa gibatbat ni Donnie Lumikid sa iyang Facebook Live. O kabahin sa iyang pag-umangkon nga si JM Dayang Hirang nga midagan pagkamayor sa Manay o sa iyang parente nga midagan pagka-municipal councilor. Ilang gipaagi sa legal nga proseso ang ilang reklamo sa mga batbat ni Lumikid. Pero to my part, klaro man nag-amo, ipaila na gani siya kaso para ang korte ng musga o San Angel, hindi? It so happens nga dili na mag-prosper ang case because he is dead, di ba? Yeah, of course. Kagahapon, laing pangitagbo na usab sa lungsod sa Katiil ang nakaukay sa probinsya sa dihang buot mo lingkod pagkamayor. Si Vice Mayor Petrosinio Biroy, isip acting mayor kay matod niini, nagsige na o absent si Mayor Nunez ug dili na makahimo sa iyang opisyal nga responsibilidad sa lungsod. Apan, luyunin ning tanan, isip amahan sa probinsya sa Davao Oriental, giklaro ni Governor Dayang Hirang nga nagpabiling marinawon ug hapsay gihapon ang dagan sa mga grupo sa politika sa ihang lugar. Edith Kaduay, News 10 Philippines. Stay safe!